Ayo usab kaayo gamaya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio, 47 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Aniana nagulang tudling sa balita alang ning hapuna sa tong top story. Bank lending milambo og 12.8% niadtong Enero 2025, sumala pa sa BSP. Sa balitang lokal, babae nga sidewalk vendor gipusil patay sa riding in tandem. Samtang sa tong balitang national, DepEd giawhag ang mga tulunghaan sa paghimo og mga adjustment sa ilabihang kainit sa panahon. Sa balitang international, Zelensky nakakuha og mga tabang sa European countries. Samtang sa balitang special, jersey ni Michael Jordan nabaligya sa auction sa kantidad nga $20 million kung 1.2 billion pesos. Sa balitang negosyo, jobless nga mga Pilipino nisaka sa 2.16 million ang ihap kaniadtong Enero kanasigon sa PSA. Samtang sa balitang pagpaugnat sa kusog, Alex Yala nakauban sa wild card sa Miami Open. Sa showbiz balita, legendary American musician nga si Joy Ayers mipano na sa edad nga 84 anyos. Insider Time, oras sa Bombo Radio, 48 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Ako Bombo, welcome sa atong Bombo News and Views Afternoon Edition, adlaw karong Biyernes, pizza 7, bulan sa Marso, tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Aliviola. Kini usab si Bombo Marvin Riquez. Ganina, detalye sa to ang top story. Milambo og 12.8% ang makinatibok ang pautang sa mga universal o commercial banks gawa sa reverse repurchase replacement sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Subay sa datos kaniadtong Enero kini kasabtangang tuig, mas taas kini kung itandi sa 12.2% nga paglambo kaniadtong Disyembre 2024. Ang pautang sa mga residente ang milambo usab og 13.3% kaniadtong Enero gikan sa 12.4% nga paglambo kaniadtong nakalabay nga bulan, samtang miubos usab og 3.5% ang pautang sa mga non-resident. Ang nasampit nga paglambo ang kabahin sa padayon nga pagsaka sa mga pagpautang sa mga nag-unang industriya susama sa real estate, electricity, gas, steam ug ang air conditioning supply, wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, transportation and storage ug manufacturing. Samtang ang consumer loans alang sa mga residente ang ilambo usab og 24.4% gumikan sa pagsaka sa pautang sa credit card o pagpalit og mga sakyanan. Gipasalig usab sa BSP nga magpabilin nga maayo ang liquidity o ang lending conditions sa nasud subay sa ilang mandato nga magpabilin ang kalig-on sa presyo o sa financial system. Oras sa Bombo Radio, 50 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Itali na sa itong balitang lokal. Patay sa diha-diha dayon ang usa ka sidewalk vendor nga babae. Human nga gipusil kini sa riding in tandem kagahapon sa hapon. Subay sa report sa mga otoridad, gila ang biktima nga siya Cinderella Basit, 49 anyos, residente sa Purok 13 Feeder Road 4, Barangay Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Subay sa gihimong investigasyon sa Santo Tomas Municipal Police Station nga pasado alauna ang takna sa hapon, ang biktima naglingkod lamang sa iyang tindahan sa iyang mobile food cart nga naadaplin sa kalsada. Apan kalit lamang kining giduol sa wala mahiling suspitsado ug dayon gipusil ang biktima tunog sa iyang ulo kaduha pagyud kay gayon. Human sa pagpusil, dali usab nga mipabulhot sa ilang itom nga motorsiklo nga Team X ang mga suspitsado padulong sa Kapalong, Davao del Norte. Sa crime scene na recover ang mga bala sa gituhang sa .45 nga pistola. Sa pagkakaron, ang hustisya ang panawagan sa kabanay sa biktima ug giawa ang kapulisan nga tumbukon ang responsable sa krimen ingon man pagsuta sa motibo sa pagpamusil ngadto sa nisgutan.
Samtang gipasalig usab sa kapulisan ang pagpahigayon pa og lawom nga investigasyon aron nga matagan og hustisya ang kamatayon sa biktima. Patay usab ang usa ka lalaki samtang ana sa kritikal nga kahimtang ang kaubanan niini atol sa nahitabo nga pagpamusil kagabi sa Matanaw, Davao del Sur. Subay sa report sa kapulisan, naila ang biktima nga si alias Aris, nga residente sa Magsaysay, Davao del Sur. Samtang ang kaubanan niini ang ana sa ospital ang giila nga si Alex nga taga Bansalan. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, pasado alas 6 ang takna kagabi, nag-inom ang mga biktima sa balay sa sospetsado nga si Roy Sumalhag. Niabot sumala pa ang sospek sa iyang balay ug kalit lamang sumala pa nga namusil sa makaragang higayon ngadto sa mga biktima nga mao hinungdan nga nakaangkon kini og samad pinusilan nga misangkot sa kamatayon ni alias Ariel. Dali usab nga gidala sa ospital si alias Alex nga nakaroon nagparayon pa sa pakigbisog sa iyang kinabuhi. Samtang sa crime scene, na-recover sa mga otoridad ang 5 ka mga basyo sa bala nagikan sa .45 nga pistola. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa ang hot pursuit operation sa mga kapulisan aron nga madakpan ang suspetsado nga daling misibat human sa maong panghitabo. Naglutaw og wala na kinabuhi ang usa ka lalaki nga naa sa sapa sa kalye Apike, Kalinan, poblasyon ni Dakpian sa Davao. Gila ang biktima nga si Edgardo Antok alias Tata, 51 anyos, nga residente usab sa nasampit nga lugar. Sa eksklusibong paghihinabi sa Bombo Radyo Davao kang Eduardo Antok, igsuon sa mga biktima, iyang gipahayag nga kagabi pa miadto sa usa ka tapok sa imnanan ng biktima. Sumala kang Antok nga nagselebrar o gakasal ang ilang silingan, busa nagpabilin didto ang iyang igsuon aron na magtagay kauban ang mga uban pang mga bisita. Matud pa ni Eduardo, pagkakadlawon nangita na kini sa iyang igsuon, apan wala na kini makita sa mga dapit. Gilauman nga basin nakatog lang kini, apan wala gyud niya kini na makitaan. Karon buntaga, usa ka residente ang nakakita sa lawas sa biktima nga naglutaw na lamang sa sapa. Hinungdan nga dali kini gipahibalo nang hinaot kini nga wala untay foul play ang makita sa mga otoridad. Rason nga pagkakaron temporaryo kining nagtuo nga aksidente lamang ang nahitabo. Sumala usab kang Raymond Ramos, usa ka residente sa maong dapit. Nakadungog kini og tapok sa mga tao kaganing alas 5 sa buntag, rason nga dali kining nanawag sa mga otoridad. Padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad aron masuta ug adunay laing ang gulo sa insidente. Sa pagkaron ana sa ang lawas ni Edgardo, samtang padayon nga nagahulat ang mga otoridad sa resulta sa dugang investigasyon aron matino ang tinuod nga hinundan sa pagkamatay sa biktima. Mukabat sa unom ka mga panimalay ang naugdaw sa nahitabong sunog sa Puro 4 poblasyon na Banay-Banay, Davao Oriental pasado alauna kaganihang kadlawon. Subay sa inisyal nga report sa mga otoridad, pasado alauna ang takna kaganihang kadlawon nahitabo ang pag-ulbo sa kalayo nga dali usab nga mikuyanap sa mga kasikbit nga mga panimalay. Paspas nga mikuyanap ang kalayo gumikan kay dikit-dikit ug gama lamang sa mga light materials ang kadaghanan sa mga panimalay. Samtang nadamay pa sa nahitabong sunog ang 5 ka mga motorsiklo nga lakip sa wala na salbar atol sa maong panghitabo. Gineklara sa mga kabumberuhan ang sunog nga fire out pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Samtang naparayon usab karon ang ginahimong investigasyon aron nga masuta ang hinungdan sa maong sunog, ingon man ang kinatibukan nga damyos. Nanawagan usab karon ang mga residente og hinabang sanglit sagad kanila ang walay na salbar nga mga butang atol sa maong nga panghitabo. Gipalawom sa intervention ang nalambigit sa pagpanukbok sa estudyante sa Bernardo D. Carpio National High School. Gani, gipalawom sa modular learning ang mga nalambigit isip lakang sa maong tulunghaan. Ang mga junior high school student nga nalambigit sa maong pagpangulata sa usa ka estudyante, human kini mabukbukan gumikan sa gituang panimalos sa kalaban ni ining gang. Human gituhan nga ang biktima mao'y mismong nanunggab sa kauban sa nangulata kaniya sa milabay stabbing incident sa Jollyville Village, Buhangin District, Dakbayan. Nakuhaan og CCTV footage ang insidente diin makita nga nagdagan ang ubang mga estudyante samtang gikulata o gitadyakan ang biktima. Gidala kini sa ospital alang sa medical nga examination o giresetahan sa doktor nga magpahulay. Kaluyan, wala na kini gipalong pa sa CT scan subay sa rekomendasyon sa doktor. Gumikan sa mong insidente, temporaryo nga gipailalom ang mga nalambigit sa modular class ug makabalik ra sila sa face-to-face classes ug tugutan na sa eskwelahan. Human nga mases aron hingpit makabalik sa sunod school year. Samtang ang maginikanan sa mga estudyanteng nalambigit, hingpit nga gihimakak nga dili miyembro sa bisan
unsang gang ilang mga anak. Sa eksklusibong paghihinabi sa Bombo Radio Davao kang Shirley Elizabeth Jacob ang maong prinsipal sa maong tulungan nga miyembro kini sa TDS gang subay silang monitoring. Gibutyag usab nga kini gipang-recruit sa maong grupo. Kay numduman nga sa miaging bulan nadakpan si alias Boy Isog nga nailang leader sa maong gang nga sumala pa sa mga otoridad maoy nagpangunay o pang-recruit sa mga estudyante. Matud pa ni Jacob, dako ilang pasalamat sa otoridad nga nadakpan ang maong suspitsado aron mapugan ang gubot ug dugang recruitment sa maong gang. Padayon karon ang aksyon sa tulungan ug sa mga otoridad aron matutukan ang maong insidente ug masiguro ang kahapsay sa mga magtutungha. Dugang pa niini nga midugang na og mga personahe lakip na ang police visibility ang maong tulungan aron mas mapahugdan ang monitoring sa mga estudyante ilabi na sa sulod ug gawas sa campus. Gani adunay usab close coordination ng school administrators sa kapulisan aron malikayan ang susama ng mga insidente. Oras sa Bombo Radio 57 minutos na ang milabay sa alas 4 sa hapon. Itali na itong balitang nasyonal. Gimanduan sa Department of Education kung DepEd ang mga opisyal sa tulungan nga muhimo og preventive action sa kasinatian sa hilabing kainit sa tibuok nasod. Sumala pa sa DepEd nga ang mga field office ug mga eskwelahan mahimong ilahi ang mga oras sa klase, musagop sa alternatibong mga pamaagi sa pagtulo, mupalambo sa classroom ventilation ug paghatag sa mga water station aron mapanalipdan ang mga estudyante ug magtutulo gikan sa init nga panahon. Gitambangan ang mga eskwelahan nga magpahigayon og mga klase sa buntag gikan sa alas 6 hangtod sa alas 10 sa buntag. Tugutan ang asynchronous learning gikan sa alas 10 sa buntag hangtod sa alas 2 sa hapon ug maghimo og mga session sa hapon gikan sa alas 2 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi. Gipataas ni DepEd Secretary Angara ang kamahinungdanon sa pagpabiling maayo nga ventilasyon sa mga eskwelahan pinaagi sa pag-abli sa mga bintana ug pagbutang og dugang nga electric fan aron makapabugnaw sa mga classroom. May kanaog sa katungdanan si Information and Communications Technology kun DICT Secretary Ivan John Uy nga gidawat usab ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kada sumala pa sa Malacañang. Si Uy mo'y katulong nga kalihim sa Administrasyong Marcos nga ni-resign sa ilang katungdanan sukad kani atong Pebrero. Apil si kani Department of Transportation kon DOTR Jaime Bautista nga gihulipan ni Vince Dizon ug kani Presidential Communications Office kan PCO Chief Cesar Chavez kinsa gipulihan ni kani broadcast journalist Jay Ruiz. Matud pa ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro mutudlo una og officer in charge sa DICT hangtod nga makapili si Pangulong Marcos ug opisyal nga bagong sekretary sa maong departamento. Wala gitumbok nga rason sa pag-resign ni Uy kansang nahimong DICT Secretary kani atong Hunyo tuig 2022. Gihangyo sa Senado ang Korte Suprema nga likayan ang pagsumite sa mga komento sa kaso sa impeachment batok kang Vice Presidente Sara Duterte kung mamahimo. Kini ang unod sa ilang manifestation nga gisang-at sa Korte Suprema diin wala sumala pa sila pasangil batok sa Vice Presidente. Gipaklaro niini nga ang ilang gahom lamang mao ang pagpahigayon og mga pagdungog og pagdesisyon sa mga kaso sa impeachment nga gilatid sa konstitusyon. Kay numduman nga niadtong Pebrero 25, ang Korte Suprema ni pagawas og kamanduan nga nag-require sa Senado nga mokomento sa impeachment case sa Vice Presidente. Sa petisyon ni Duterte nga gisang-at sa Korte Suprema kaniadtong Pebrero, iyang gikwestiyon ang balido o konstitusyonalidad sa impeachment complaint. Duwag sa tong balitang nasyonal, ni pasidaan ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun pag-asa nga 5 ka lugar sa nasud ang posibleng makasinati og heat index level nga mahimo nga moabot sa danger levels karong adlaw. Naila sa mga nasampit kayen sa mga lugar sa Digupan City sa Pangasinan, Zambales, Ambulong, Tanawan sa Batangas, San Jose, Occidental Mindoro ug Cuyo, Palawan. Ang heat index nagsukod sa gibati sa lawas sa tao tungod sa kainit sa panahon ug sa temperatura sa hangin. Ang heat index gikan sa 42 degrees Celsius ngadto sa 51 degrees Celsius ang gikonsidera nga anaa sa peligro nga kategorya. Ang Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City
nakasinati sa temperatura nga hangtod sa 40 degrees Celsius ug ang Science Garden sa Quezon City ang nakasinati og 39 degrees Celsius karong adlaw. Una nang gibutyag sa Pag-asa nga normal nga nasinatian ang labihang kainit sa panahon sa pagbalhin gikan sa ting-ulan ngadto sa ting-init. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio, 2 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Detalye na sa balitang international. Nahimong maayo ang resulta sa pakigpulong ni Ukraine President Volodymyr Zelensky sa mga leader sa European Union sa Brazil, Belgium. Kini human nga nakakuha og mga suportang militar sa mga European countries. Nanguna ang Belgium nga maghatag sa mga F-16 fighter jets sa Ukraine sa sunod tuig, samtang ang Croatia ang nagtanyag og 2% sa ilang defense budget og 30% alang sa military modernization. Adunay bagong kontrata ang United Kingdom government sa pagsulay sa mga attack drone sa Ukraine nga nakadesenyo alang sa pagmonitor sa unsa man nga bisan unsang strike. Gisugyot usab sa Lithuania nga pag-abot sa Enero 31, 2030 ang pizza kung diin mamahimong miyembro na ang Ukraine sa European Union. Mukabat usab sa 20 ka mga nasod ang interesado nga mahimong kabahin sa ginatawag nga Coalition of the Willing nga magsuporta sa Ukraine. Naglaon usab si Zelensky nga mamahimong magmalampuson ang mahimong pulong niini sa pipila ka mga tag-as nga opisyal sa US sa mosunod nga semana. Nagpagawa og last warning si US President Donald Trump batok sa Hamas nga pangbuhian ang mga gigunitan niining bihag sa Gaza. Dugang paniini nga tapuson na sa Israel ang tanan ug kung magmagahi ang Hamas mamahimong walay maluwas kanila. Ang nasampit nga pamahayag ang giluwatan na nini human nga gikumpirma sa White House nga nakabaton sila og direkta nga pakiginambi sa Hamas kabahin sa mga nahibilin nga mga hostages. Una nini giakusahan sa Hamas si Trump nga maoy nagdaot sa ceasefire deal sa ilahang nga bahin. Oras sa Bombo Radio, 3 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Detalye na sa balitang espesyal. Nahalin ang mga jersey nga gisulob sa NBA legends nga sila Michael Jordan ug Kobe Bryant sa ilang unang mga dula sa kantidad nga $20 million kung 1.2 billion pesos. Sumala sa subasta niya Sotheby's, ilahang gilauman nga ang mga jersey ibaligya sa $10 million matag usa. Ang auction house miduga nga kini dili lamang mga memorabilia kundi mga simbolo sa ambisyon usa ka kahanas nga nagpaila sa ilang mga karera. Kini nga jersey ni Jordan ang gipormahan niini gikan sa 1980, usa ka unicorn nga panagsara makita sa mga tindahan. Gisulob kini ni Jordan sa iyang unang dula sa Chicago Bulls kaniadto Oktubre 5, 1984 sa Peoria, Illinois. Ang apelyido usab o ang numero ni Jordan nga 23. Makita sa itong mga bahin nga gikan sa ngalan ug numero sa kanhing magdudua nga nagsulob sa maong jersey. Samtang si Bryant nagsulob og Los Angeles Lakers jersey sa iyang unang dula kaniadtong Oktubre 1996. Ang preseason debut niini magsugod ang subasta sa Marso 21 sa New York. Ang labing mahal nga jersey ni Jordan nga nabaligya sukad mao ang iyang gisulob sa 1998 NBA Finals nga gibaligya sa $10.1 million kaniadtong Setyembre 2022. Samtang ang jersey usab niya Bryant gikan sa 2007 to 2008 most valuable season gibaligya usab sa kantidad nga $5.8 million. Sa balitang negosyo, ni saka og 2.16 milyon ang ginaganon sa mga Pilipino nga walay trabaho sukad sa pagsugod sa tuig 2025 o kaniadtong Enero kana base sa Labor Force Survey sa Philippine Statistics Authority kan PSA. Si Deputy National Statistician o PSA Assistant Secretary Divina Gracia de la Prado ang nagkanayon nga ang mga walay trabaho nga mga individual ang nag-edad og 15 anyos pataas. Mas taas kini kung itandi sa 1.63 million nga walay trabaho nga mga individual kaniadtong Disyembre tuig 2024. Sa maong porsyento, 50.65 50.65
3.65 million ka mga Pilipino sa labor force ang aktibong nangita og trabaho o gakita sa maong panahon. Ang ginaganon sa mga walay trabaho alang sa unemployment rate maoy 4.3%, mas taas sa 3.1% month on month. Ang unemployment rate nga 4.3% nagpasabot nga 43 sa matag 1,000 ka mga individual ang walay trabaho walay kita kaniadtong Enero ning tuiga. Mikunhod usab ang mga empleyado sa mga panahon ngadto sa 48.49 milyon gikan sa 50.19 milyon kaniadtong Disyembre tuig 2024. Matud pa ni Del Parado nga kasagarang motaas ang trabaho matag Disyembre tungod sa panahon sa Pasko ug mus-os sa Enero tungod sa pagkunhod sa panginahanglan sa mga mamumuo. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi. US dollar 57 pesos and 32 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 39 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 20 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 33 centavos. Samtang sa tuang euro 62 pesos and 4 centavos. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio, 7 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Itali na sa balitang pagpaugnat sa kusog. Hilabihan nga kalipay karon ang gibati ni Pinay tennis star Alex Yala ang pagkalakip ni ini sa wild card sa Miami Open. Nasayran nga usa ang 19 anyos ka Pinay tennis sensation sa 7 ka mga wild card sa main draw ang napili sa Women's Tennis Association kung WTA. Magsugod ang nasampit nga torneo sa umaabot nga Marso 18 sa Hard Rock Stadium sa Miami, Florida. Si Yala nga kasamtang nga naa sa world number 140 sa WTA ranking ug nahimong junior doubles champion sa Australian Open ug ang French Open ingon man sa junior single titleist sa US Open. Nasiguro usab ni Yala nga iyahang buhaton ang tanang makaya aron nga makabawi sa mga makapakyasan sa torneo nga iyang nasalmutan karong tuiga. Sa showbiz balita, mipanaw na ang legendary American musician nga si Roy Ayers sa edad nga 84 anyos. Gianunsyo sa pamilya ni niyang pagpanaw sa singer sa iyang balay sa New York City tungod sa dugay ng sakit. Si Ayers ang iladong vibraphonist, composer o pioneer sa jazz sa funk sa Estados Unidos. Nailhan usab siya isip Godfather of Neo Soul. Kung di na sa music business kini kapin sa 4 ka dekada na ang nagkalabay. Usa sa mga hit song ni ini ang Everybody Loves the Sunshine nga misikat kaniadtong 1976 sa iyang banda nga Roy Ayers sa Ubiquity. Gipanganak sa Los Angeles ang singer kundi nang inaani nga si Ruby Ayers ang usa ka piano instructor samtang ang amahan niini nga si Roy Sr. ang usa ka trombonist. Philippine Standard Time, oras sa Bombo Radio, 10 minutos na ang milabay sa alas 5 sa hapon. Atong balikan naman ang gulang tudling sa balita alang ning hapuna. Sa tong top story, bank lending milambo og 12.8% kanitong Enero 2025. Sumala ka na sa BSP. Sa balitang lokal, babae nga sidewalk vendor gipusil patay sa riding in tandem. Samtang sa balitang nasyonal, DepEd giawhag ang mga tulungaan sa paghimo og mga adjustments sa hilabihang kainit sa panahon. Sa balitang international, Zelensky nakakuha og mga tabang sa European countries. Samtang sa balitang espesyal, jersey ni Michael Jordan na baligya sa auction sa kantidad nga $20 million kung 1.2 billion pesos. Sa balitang negosyo, jobless nga mga Pilipino nisaka sa 2.16 million ang gihap kaniadtong bulan sa Enero. Samtang sa balitang pagpaugnat sa kusog, Alex Yala nakauban sa wild card sa Miami Open. Sa showbiz balita, legendary American musician si Roy Ayers mipanaw na sa edad nga 84 anyos. Mga Bombo, mo katong naglangkob sa itong Bombo News and Views afternoon edition adlaw karong Biyernes pizza 7 bulan sa Marso tuig 2025. Nanukad ikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini yung matig balita. Kini si Bombo Donome Aliviola. Kini usab si Bombo Marvin Enriquez alang sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo!